to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is the discerner of the thoughts and intents of the heart. Higala ningon ang Biblia nga ang pulong sa Dios buhi, ang pulong sa Dios gamhanan, ug ang pulong sa Dios daw susama sa espada nga hain kinaway sulab nga naitakos nga mopigkas sa kalag ug espiritu sa tao. Muna nga mong giwalid diri higala ang kamatuoran, kaya ang pulong sa Dios kamatuoran, ug ang kamatuoran sakit. Sakit ang kamatuoran higala nga tinuod niya ang Dios mao si Kristo Jesus. Ang Biblia nagingon sa 1 John chapter 5 verse 20, Jesus Christ is the true God and eternal life. Subo pamalandungon nga daghan na kailan ni Kristo Jesus apan walay relasyon sa Ginoo. Daghan na kailan ni Kristo Jesus pero wala sila masayon unsa ang gibuhat ni Kristo Jesus sa krus sa Kalbaryo. Ang sakit nga tinuod higala nga naa sa pulong sa Dios nga mao ang Biblia nga ang atong tinuod nga Dios diay nga dapat natong simbahon ug atong alagaran, atong dapat natong relasyon ug atong tuhuan ug atong siyang saligan walay lain. The name above all the name is Jesus Christ. Jesus Christ is the only way to get to heaven. Dili ka maadtog langit higala kung imong gi-reject ang gitanyag nga kaluwasan sa gikan sa Ginoo. Muna higala walay lain katuyuan ang among giwalay diri kundi ang kaluwasan sa imong kalag. Muna sakit pamalandungon higala nga gikan sa pulong sa Ginoo nga ang tanang tao dapat utang makahibalo sa kaluwasan sa kalag.